So mayong buntag siyang tanan. So focus ta. Mani bago na kung balawon mo ni at buhaton no ang mga cellphone i-off nato di siya ta mag-online. No, dali naman nato 11:30 human naman ta kung ganas Pastor Bubong himong alas 12. So di ta manglakaw mga unta. No? Kay naglitson mismo mi kay pista daw karon naglitson sa siya diri. No. So pista man naghanda sa sunoy mo sige handaan mo dami tilapyang pinirito. Di ta pabitin. Oy lain siya maglaway tas gawas. So mo na no. Atong palakpakan Ginoo. Akong tawagan Pastor Bobong may wali sa Word of God. Amen. Dito na kami, wala itaw ba? Hello. Okay, so maing buntag sa tuan tanan. Amen. Salamat sa Diyos, no, salamat sa tong pastor. Amen sa kahigayunan nga makabalik igsuon, makabarog pagbalik indapita sa may pulpito, no, makapabot igsuon sa pulong sa Dios. Amen. So karong buntaga no nga Happy New Year. Kay New Year pa man ron. Wala pa man man igsuon ang January, no? Hallelujah. So I hope igsuon nga karong buntaga or karong tuig igsuon na 2023 maka-experience sa igsuon og mga dagkong butang no diha sa Ginoo, no? Ug unsa to mga past last year pa gyud and ako igsuon nagahinaot nga karon tuiga igsuon nga no makasinati ta igsuon sa dagkong butang milagro nga buhaton sa Ginoo ilabi na sa mga tao igsuon nga nay dakong pagtuo sa Dios. Kinsa nay pagtuo sa Ginoo, no? Ang pulong sa Dios nag-ingon, bulahan katong mutuo bisan wala makakita kanako. Okay? Kabalo baya ta igsuon sa prinsipyo nato nga tao. Mutuo lang gyud ta kung makakita. Moingon sila, oy nay aswang, nay abat didto. Ha, di ko mutuo. Mutuo lang kung makakita akong abat. Na? Ug mao na ang tao igsuon, di ko mutuo og impyerno. Mutuo lang ko kung naay taong gikan didto mobalik. Di ko mutuog langit, no? Pero ingon si Jesus Christ, bulahan katong mutuo. Amen. So karong buntaga, okay, so na ako'y before na ko na sa ipakita, so basa ta sa mga bersikulo, atong text karong buntaga igsuon sa Lucas chapter 24, 13 to 35. So taas-taas ni sa igsuon na para atong basahon para makuha na tong istorya kay karong nga kabuntagon sa tuang sermon. Lucas kapitulo 24 bersikulo 13 hangtod kini sa 35. Okay, maminaw ta igsuon. So naman din siguro ipakita man atong basahon sugod sa 13. Lucas 24 ingon sa 13, sa maong adlaw duha ka sumusunod na Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos nga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Og nagisgot may tungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila miduol sa Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. In verse 17, unya mingon sa Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo. Mihunong sila nga subo ang panagway, ug ang usa kanila nga Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga netabo didto nining pipila ka adlaw nga milabay. In verse 19, unsang mga hitabua nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon. Mitubag sila, usas siya ka propeta nga gamhanan sa pulong o sa buhat at tubangan sa Dios o sa tanang mga tao. Ang makaragkuan sa mga pari o mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa cross. In verse 21, naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel labot pa niini. Ikatulong adlaw na karon sukad kini may tabo og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakaurat kanamo nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan
In verse 23, apan wala nila hikap lagi dito ang iyang lawas, ug namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila pananaon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nga nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini sumala gyud sa gisugilon sa mga babay apan wala sila makakita kaniya. In verse 25, unya mingon sa Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga magantos ang Mesiyas nining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot na Jesus kanila ang gisulti may tungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. In 28, niatong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot sa Jesus nga mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan. Anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. In verse 30, sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan o gipanalanginan kini, unya gipikas-pikas o gihatag kanila. In verse 31, diha nabuka ang ilang mga mata og nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. In 32, nag-ingnanay sila, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa tong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. In verse 33, og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin nakaplagan nila ang 11 katinunan ug ang uban pa nga nagkatigom. In 34 nga nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo, nagpakita siya kang Simon. In verse 35, unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug ang pagkailan nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Magaduko atas tong ulog magaampo ta Ginoo nga gamhanan. Lord, karong buntaga tagay kami kasalabutan nga masabtan na mo imong mensahe Ginoo. Lord, I pray nga ikaw ang Diyos nga mamuhat sa mong kasing-kasing. Lord, ibalik Ginoo ang kalayo diha sa matag-usa ka namo Ginoo, aron kami magpadayon sa pagkamiliton song pagpangalagad. Ginoong Jesus, karong buntaga tabang imong alagad nga nagbarog sa pulpito, wala ko'y mahimo kung wala ikaw. Ginoo, akong ginabadlong ang tanang buhat sa kaaway, distraction sa panimbahon, distraction sa pagpaminaw, akong ginakas out sa ngalan na Jesus nga ikaw mamuhat sa mong taliwala. Salamat Ginoo sa imong pagabuhaton sa panimbahon, akong ginabalik ang tanang pasalamat ug sinungog. Sa ngalan na Jesus, ang tanang anak sa Dios magasulti og amen og amen. Ato ng palakpakan sa Jesus. So sa istorya nga atong gibasa, naitaw igsuon, no? Nga si Cleopas ug nasay kauban pauli ngadto sa Emmaus. Susubo ang ilang gibati, hopeless, sad, tungod lagi sa netabo about kang Jesus. No? Murabag nawadan og paglaom. Daw sama ka nato. Sometimes mawadan tag paglaom, no? Napabay paglaom ning kinabuya. Makakita babakog adan. Makakita og iba, no? Sa mga ulitaw dalaga ay mo pagpakawa sa paglaom, ha? Nahigiandam ang Ginoo sa inyo, ha? Pahalag malampas mo 30. No? Kaysa mga anak sa Dios ang gihatag nga edad 75. Bingo man pastor. Sige lang. Amen. Joke lang. Kabalo mo, naay mga difficulties sa tong kinabuhi. But akong ipabot kanimo igsuon, dili sa tanan or sa tibok timong kinabuhi difficulties na lang. Magimatag amen. Naay panahon nga makita ni may igsuon ang buhaton sa Dios. Susama sa gibasa nato, nanglakaw sila igsuon nga hopeless kaayo, anay paglaom. Kay naglaom ng ilang magong pagtuato nga katong Mesiyas nga ilang gituuhan, kay gilansang man si Jesus Christ, no? Dili sila motuo nga mamatay, no? Gani sa gibasa nato dito na sa katapusan, no? Nabalik igsuon, nalagsik pagbalik ang ilang pagbati, ang ilang pagtuo sa Ginoo. Amen. So magwali karong buntaga igsuon sa ginatawag, no?
sa kong giluhan igsuon aning entitled sa akong sermon karong nga kabuntagon igsuon kung nakay bulpin isulat ni sa imong notebook sa kong title sa akong sermon karong buntaga, God will turn our disappointment to hope. Last year pa igsuon daghan tag mga disappoint ka igsuon, daghan tag kasakit, failure sa atong kinabuhi, kapakyasan or unsa mang klase nga mga kagulanan, kasakit nga tong nasinati. This year igsuon, I assured sa imuha, akong ipaniguro kanimo, God will turn. Tuyukon sa Dios iman sa imong kinabuhi. Kung kaniadto mo imong way paglaom, karon igsuon tuiga puno sa paglaom ang imong kinabuhi. Amen. So sama sa itong gibasa, way paglaom, nawadan sila paglaom. Pero salamat, gipasabot sila igsoon ni Jesus. No? Ang taong naglakaw, amen, nagkaroog paglaom ang lang kinabuhi. So karong buntagon, before ako ipadayo, natay lang taon nga video, no? Usa ni siya igsuon, ay tabo ni siya sa Barcelona Olympic. Year 1992, usa ni siya igsuon ka athlete, no, diha sa ginatawag track and field. Kuan na siya nga tao igsuon, no? Ilado daghan nasag na angkon nga mga medal champion sa igsuon. Pero despite no igsuon, makita nimo sa 400 igsuon meter das nga ilang gidagan na inahitabo sa iyaha. No? Og atong lantaw igsuon, unsay nahitabo aning nga tawo igsuon. Okay? Pastor, paliw ko play. Sa Dios. So, usahay igsuon, moingon ta mo give up na lang siguro ta. No? Di na lang kung pwede sa pagpangalagad si Ginoo. Pero salamat sa video. No? Despite sa yang situation, wala gyud siya muundang. Tultian ta kay igsuon sa mga kapakyasan, sa kasakit, kagulanan nga nangagi sa tong kinabuhi, akong ipabot kanimo na Ginoong mukuyog ka nato. So sama sa gitan-aw nato, no? Ang iyang papa wa kagwanta. Minaog. Ibabagan sa mga security pero wala siya nagpadala. This is my son. Tabangan ako ni. Ug susama ka nato, anak ta sa Ginoo. Yung matag amen? Muna karong buntaga, year 2023. No? Akong ipaniguro sa matag usa nga i-turn sa Ginoo. Mga disappointment, klase-klase igsuon, mga kasakit, mga pain, rejection, sa klase-klase igsuong problema, karon tuiga igsuon, no? Tuyo ko na sa Ginoo. Akong idasig kanimo padayon. Unsang klaseng injury nga moabot sa tong kinabuhi, no? Di basta-basta tong injury igsuon, sakit ka ito. Amen. Sakit ka ito nga injury. Pero nagpakita igsuon siyang determination. Amen? Hallelujah. So, serious man kayo mo. Amen. Hallelujah. No? Nakahilak mata sa tanaw gatan ang itong video. Challenge to igsuon sa matag-usa nato kay tungod di lang kay ikaw, ibindo ako naka-experience ko igsuon, maingon gani ko nga muundang. No, ingon ako sa mga asawa unsa pa may kapuslanan sa atong pagpadayon. Muundang ta. Di na ta mangalagad sa Ginoo. Pero praise be to God, salamat. Ang Ginoo buhi di ay dili siya gusto nga yang mga anak mawala sa iya. Nang ikaw igsuon sa imong kinabuhi, no? Unsang klase mga difficulties igsuon, pain nga imong na-experience, ayaw kalimot, uban nimo ang Ginoo. Hallelujah. Muna, God will turn our disappointment to hope. Grabe igsoon, puno kayo. Pero karong tuiga igsoon, puno ka sa paglaom sa kinabuhi. Amen. Ato daw palakpakan si Jesus. Hallelujah. Life is a journey. Okay? Life journey is not always enjoyable.
Kinatong paglakaw sa kinabuhi, di kanunay kalipay. Na mga kasakit nga tong masinati. Kisa na ba din nasakitan? No? Kisa na ba din ang mihilak? No? Mga lalaki, kung muhilak, inon nila bayot. No. Normal sa taong muhilak. No? Ngano day ang babae, di ka balo muhilak? Amen? Mihilak magi sa Jesus. Muna sa tong kinabuhi igsuon, no? Unsa man ang atong nagian, na Ginoo mo kambyo ni ana sa unahan. Sometimes it is surrounded with difficulties sa atong kinabuhi. No? Bilibutan. Puno. Hallelujah. Maingon siguro mo nang uban maingon nga wa na may kahumanan ni nga akong mga problema, no? Hallelujah sa kinabuhi. Instead of walking high, we drag ourselves with heaviness in our heart. No? Diya, mabati na ito. Mula kaon tatang nindot tong paglakaw, pero sometimes bubati na ito ang atong kabugat sa atong kasing-kasing. Kisa na kasi natin igsoon nga bugat ta kaayos mong kasing-kasing. No? Gusto na ka nga amen nga magkuan. Mupahulay na lang siya sa dayo. Amen. Trials and troubles of life makes us sad and discouraged. No? Kini mga butanga makahatag gini kasubok. Madiskorahi ka. Number 1 igsuon, hallelujah nga madiskorahi ka sa Ginoo. Imong mahayon ang Ginoo. Bubati tayo igsuon, we feel spiritually dry. No, ang atong espirituhanong bahin sa kinabuhi uga. Wa na ilami. No? We think of giving up. Magunahon na dayon tayo igsuon, mundang na ta. Kisa na ba dinhi ang nakaunahon ang amundang na sa pagsimba? Wala. You are a liar. Amen. Sa matag Kristohanon igsuon, hallelujah, nakagini ini. Nakaunahuna nga di na mo simba, mundang nako. Kung ikaw mangutana sa kuha, pastor, kapila na ka nakaunahuna, di lang igsuon mayap sa kung tudlo. Sa dito pa mi sa ministry, no? Amen. No? Labi na igsuon, hallelujah, kuan yun kaayo, kadang dry kaayo, di lang kayang spiritual, lakip na igsuon ng panudanan, dry. Amen. Hallelujah. No? Kana laging gitawag igsuon, mga suok-suok si mong balay, imo nang hikap-hikapon, tigla pa'y mga sinsilyong nabilin. Usay, masugsog na lang imong tudlo, God. Hallelujah. Kaya experience na ba na igsuon? Kaya bitang sige hikap-hikap? Sige pangitag piso ba? Say, pakang pakikilagaokok. No? Amen. Mubati tayo igsuon, mag-dry. Way lami na. No? Ug mo ning gibati ni matawhana. Samtang naglakaw sila igsuon. Hallelujah. Pero I thank God, nagkaroon buntag igsuon, balihon na sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kay matud pa igsuon, two disciples, Cleopas and his traveling companion were on the road walking back to their village in Emmaus. All their hopes about Jesus were suddenly crushed. No? Nahugno and blown away. Nawa tanan. Okay? Because their Messiah was dead. Tungod kay ang Messiah ng ilang gilauman, di sila mutuo nga mamatay, pero namatay. Unya giadto pagud nila sa lubnganan, wa pagud nila makita ang pateng lawas. Amen. So, grabe ang pagkahugno. No? Murabag sa imong nasinati, ingon si pastor, panalanginan ko, wa man lagi nagpait, mahinoon ko sa mo. No?
Nahugno na. Wa na'y lami. Pastor, si pangagda, simba. No? Sige, invite. Sige, follow up sa ko, simba niya. Sister Simba, brother Simba, kay panalanginan sa Ginoo. Ginamos ng kita, pastor. Sige lang. Kaya imong ginamos igsuon, hallelujah, pulihan na igsuon sa Ginoo. Kisay mo to, oh. Hallelujah, pulihan na. Kato ng linuto. Pero, nag-increase. Amen. No? Hallelujah. Ang Ginoo manggod natong gilagaran, dili siya bakakon. Amen. Hallelujah. No? Ang tanan nilang paglaom nawa. Okay? With all excitement gan, no? Ang tanan nila igsuon nga kalipay. Nawa. Ang ilang kahinam, no? Murabag kita ang atong excitement every Sunday, nawa. Wanay lami. Kabalo mo igsuon sa una sa diyang bago pa lang ko na save. Grabe igsuon ang excitement. Labi nagdumi Sabado na, ay salamat, Domingo na pud ugma. Musimba na pud ta sa Ginoo, musimba na pud ko sa Ginoo. Magkita na pud ang mga anak sa Ginoo. Pero pag abot sa mga panahon, miligid ang mga panahon nga naanay mga ginatawag igsuon, mga difficulties, klaseng trials, troubles sa kinabuhi, hinahinay nawa ang excitement. No? Napabasa imong kinabuhi igsuon nga ikaw ma-excite pag abot sa Sunday. Excited pa ka igsuon kung ang Sunday maabot? Kada bitang maligo kag dagat, layo pa kaayo igsuon, grabe mo excited igsuon. Noy, lipay kay ko baking maligo mi. Bisan no, di katulog. No, pero simba kay igsuon, hallelujah, no? Amen. Dapat ang atong excitement igsuon sa pagsimba sa Ginoo kanunay na. Okay? Hallelujah. Gibati nila igsuon nga daw gibihaan sila. Okay? They return to the same place, no? No silang lugar nga dala nila igsuon ang gitawag heavy heart. Ang kabugat. Burabag sometimes musimba taod ta, moadto tag church pero mugawas ta igsuon sa church, dala gyapon atong kabugat sa atong kasing-kasing. Shares karong buntaga kung wanhi man kita sa simbahan, I'm hoping igsuon nga mugawas sa dinhi nga di na dalon ang mga kabugat sa pangkasing-kasing. Ato nang iyag-yag ibilin sa altar. Amen? Hallelujah. Kaingon pa dinhi dili maayo ang ilang gibati. No? Disappointed sila igsuon silang kinabuhi. Kung ikaw nakasinati sa ingon ani nga pagbati, wala na'y kalipay sa kasing-kasing, nabugnaw na kadiha sa pagsimba, nawada na kaugana sa Ginoo, no? Delikado na igsuon. Amen? Delikado. Mabita na igsuon, salamat sa mga namata nato nga mga unang fellowship nga naay mga prayer. Makatabang gid ang prayer igsuon. No? Makatabang gid ay igsuon kung maginampo ay tantanan. Kay kung nay usa igsuon na bugnaw, kung nay usa igsuon na wada gana, kung nay usa igsuon na wada nagkalipay, imo na siyang i-pray, imo na siyang iluhod sa Ginoo. Amen. I-restore pagbalik sa Dios. No? Muna salamat. Salamat sa matag usa nga naatay ginatawag igsuon mga pag-ampo. Hallelujah. We go to church every service. But ang problema igsuon man giingon without a clear anticipation, no? Of ginatawag igsuon kining experience something new every Sunday. Kada bang nawad-an na ka igsuon
ug kahinam, kalipay. Mga ato kog simbahan, o agapibuhaton ng Ginoo sa kuha. No. Every Sunday, every church, every service nga ikaw mo attend. Pag hunahuna gidigsuon, nga naibuhaton ang Dios sa imong kinabuhi. Amen? Manang every Sunday kung naata dinhi, ayaw pag-expect igsoon ay pagunahuna nga way buhaton ang Ginoo. No, naibuhaton ang Ginoo sa matag usa nato. Susama sa tong gibasa. No? Naigibuhat ang Ginoo sila ha. No? Nawadaan sila paglaom, nahugno ang ilang paglaom, nawadaan sila pagtuo. Pero in the last igsoon, hallelujah, naigibuhat ang Ginoo silang kinabuhi mo ng karong buntaga. Akong ipabot kanimo every panimbahon matag panagtigom na ay buhaton ang Ginoo sa matag usa kanato. Amen. Munang ayaw igsoon tuguti nga ikaw ibrinuwas sa kaaway, ayaw tuguti igsoon nga imong hunahuna, amen, dula-dulaan sa yawa. Kaya ang yawa igsoon buhaton yan tanan para ikaw igsoon dalon yan dito sa iyang lugar. Amen. Munang karong buntaga, every time igsoon nga night church anay panimbahon, magunahuna gyud ta na ay buhaton ang Dios karong buntaga sa akong kinabuhi. Hallelujah. Usang klase mga kasakit, pain, igsuon nga imong na-experience. No? Ayo na sa Dios og pulihan nag kalipay. Dili kalipay nga nas kalibutan apan kalipay nga ihatag sa Ginoo diha sa imo. Amen. No? Igsuon ingnon ta karong buntaga, God will turn our disappointment to hope. Amen. Unya gipasabot sila na Jesus ingon diha sa gibasa nato sa Lucas chapter 24. Okay, in verse 25 down to 27, unsa ingon ni Jesus? Unya mingon sa Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nini mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot na Jesus kanila ang gisulti may tungod kaniya sa tubok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. So dito igsoon gi-explain ni Jesus ngadto sila. Gipasabot sila igsoon ug munir buntaga pasabton ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Nga naibuhaton ang Dios, hallelujah. Ayaw pagpakawa sa paglaom mga anak sa Ginoo. Ato dang palakpakan ang Dios. Amen. Naibuhaton. No? Hallelujah. Mangutan na kagkano sa na pastor. Ako kabalo. Paabot. Amen. Kay matot pa igsuon, finally their hearts, no? Ang ilang kasing-kasing nakabati og kalayo. No, sa presensya ni Jesus. Amen. Kay matot pa, the word they heard became a leaping flame of divine intimacy that stirred up their passion and awake their faith in the Lord. Amen. No? Ang pulong igsoon nilang nadunggan. Moto'y naghatag kalayo. Amen. No? Gipukaw. Ang nahugno igsuon nga pagtuo gugma ug pagtuo diha sa Ginoo. Okay? Napukaw pagbalik ang ilang pagtuo in verse 32 down to 34. Amen. Nga ingon ang pulong sa Dios nga tong gibasa kaganina in 32. Nag-inanay sila dili ba ingon may kalayo nga nagdilaab sa tong kasing-kasing sa diyang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem diin nakaplaga nila ang 11 katinunan ug ang uban pa nga nagkatigom nga nag-ingon tinuod kayod nga nabanhaw ang Ginoo nagpakita siya kang Simon. Hallelujah. Nagkaroon na sila igsug pagtuo. Amen. Munang karong buntaga igsuon sa mga klase igsuon ngayong nasinati atong 2022 or atong 2021 or 2020 this year igsuon, hallelujah, tuyo ko na sa Ginoo. Hallelujah. Wa pa natapos ang Ginoo sa atong kinabuhi. Wa pa nahuman ang Ginoo, naapay buhaton ang Ginoo. Hallelujah. No? Munang ayaw lang yung kalimti igsuon, God will turn. No? Tuyo ko na sa Ginoo.
Batang pangutana rong buntaga, batahaw. Unsaon man. No? Unsaon man nato. Para tuyukon sa Ginoo. Di man na ingon na tuyukon sa Ginoo. Dapat natay buhaton. Dapat natay himuon. No? Unsa matong himuon, ingon ani. Naiupat ka butang kung i-share sa inyo ha. O sa tuwa karong buntaga. Una, join with the Lord's people. Apil ka nunay sa mga pagnagtigom sa mga tao nga anak sa Dios. Panahon igsuon nga ikaw na disappoint, panahon nga ikaw nakaroon og kasakit, panahon nga ikaw igsuon na nay manggibati nga di maayo, ayog apil atong mga taong unbeliever. Sakit ba sa tao igsuon? Kung sila masilo, kung sila igsuon malain, iman. Kung sila ma-disappoint sa usa ka sister o sa ka brother, dito din sila igsumuipon sa mga unbeliever. No, mali na igsuon. Panahon nga ikaw igsuon na gibati nga di maayo nga to kang sister, kang brother, kang pastor sa church. No, padayon sa pag-apil. Amen. Hallelujah. Ingon sa gibasa nato igsuon sa 33, no, sa Lucas 24. Ug nanindog sila dayon ug namalig sa Jerusalem, di nakaplagan nila ang 11 katinunan ug ang uban pang nagkatigom. Kini si Cleopas ug yang kauban namalig sila sa Jerusalem ug nakita nila tong 11 ka disciple uban atong mga taong nagtigom. No? Ini mo mga tawhana hilig og mga kuan ba? No? Ada bang taga-Bohol man sorry mga tawhana. Amen, no? Hallelujah. So nakita nila igsuon, hallelujah, amen, nadasig sila pagbalik. No? Muapil ta. Amen, sa tapok padayon. No? Ingon bitong Hebrews chapter 10, 25 ba to? No? Do not forsake. Amen. Hallelujah, ayag undanga. No? Amen. Ayaw sundog ni Tomas. Isa kilang Tomas. Katong viewers ito, bang nagtanaw ron. Si Tomas man to. Siya na Tomas, pastor. Katoy mong silingan. Ayaw sunduga. Kapanagsara. Si Tomas, igsuon, hallelujah, panagsara mo apil sa panagtigom. Muna igsoon, behind kaysa sa balita. Panahon nga sa Jesus, hallelujah, nagpakita sa mga kauban, wala si Tomas. Ngunang ingon si Tomas, sa kumutuon ninyo nagpakita atong Ginoo. Di ba? Asa kumutuon ninyo. No. Ngano mang nakasulti si Tomas ato. Tungod kay si Tomas, panagsara kayong wapil sa panagdigom. Kani mga katauhan, mga Kristohanon, no? Di lang kay di direksyon, ibig ka na naglantaw karon. Kung panagsara mo mag-apil, or muapil mo kilat. No? Amen. Di igod mo makasinati. Si Tomas sa naawa, kung sa gingon ni Tomas, John chapter 20, 19 to 29. Ingon sa verse 19, sa pagkakilom-kilom na niatong adlaw nga mauyo unang adlaw sa simana, nagtigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha sa Jesus sa taliwala nila og miingon, mainniyo ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunaan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Jesus miingon kanila pag-usab, mainniyo ang kalinaw. Ingon, nagpadala ako samahan, ako sab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya, gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. In verse 24, paminawa. Si Tomas nga gingan nagkaluha, usa sa 12 katinunaan, wala mahiuban kanila sa pag-ana ni Jesus. Asa man si Tomas naglaag-laag? 2023 na lagan yapon.
No? Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunaan. No? Ni karon. Sister, brother, naigihimo ang Ginoo nga milagro sa kuha. But-buti mo. Mama na ang taong panagsara mo simba? Imong sultian sa milagro sa Ginoo? Di na mo tuo. Mo nang si Tomas, tanawa. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunaan, nakita na mo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kon makita ako og ikabuta nga akong tudlo sa inagian sa mga lansang, diha sayang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Tanawa rin si Tomas. Iman. Human mula bayang mo sa kasima na nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak ug uban kanila si Tomaso, miapil na si Tomas. Amen. No? Miapil na. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitunga sa Jesus ug mitindog sa taliwala nila og mingon, mainyo ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduwa-duha. Giinan si Tomas. No? Ulaw kay ka Tomas. Amen. Muna karong buntaga igsuon, hallelujah. No? Naibuhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Nahimuon ang Ginoo. No? Murabag nag-conclude na kaigsuon, mao na gyud ni. No? Naghimo na ka conclusion igsuon sa imong kinabuhi. But I tell you, church, wala pa natapos ang Ginoo sa imo. Ikaw naguna-una nakaghimo og conclusion. No? Ayaw pag-una na ay Ginoo naglantaw sa tua. Amen? Atong palakpakan ang Dios. Amen. Muna si Tomas igsuon, hallelujah, ulaw siyang part. No? Pamoy sa mo tuo. Iingnan siyang Jesus tuo ug ayaw na pagduwa-duha. Unang karong buntaga, tuhi ang pulong sa Ginoo. Nga naibuhaton siya sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Unsa pa ban? Humanata? Hallelujah. Ikaduha igsuon. Unsa itong una? Sa itong number 1 gani? Limot na kidayon ta ba? Okay. Ikaduha igsuon, seek the risen Savior. Pangitaa. Iman. Ayaw pangitaa ang Bombay. Asa man tong torko ron eh. Hallelujah. No? Pangitaa ang atong Ginoo. Ingon ang verse 24 sa Luke chapter 24. Amen. No? Pindot nga istorya ay suon ang Lucas. No? Ingon diha sa 24. In verse 24, og pipila sa mong mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini sumalag sa gisugilon sa mga babay apan wala sila makakita kaniya. So nangita sila. No nakita nila ang lubnganan. Pero wala sila nakita dito. Amen. No? Og sometimes may ngunayan ta, di man tinuod ang giingon nila eh. Ginoo. Muayog sakit. Di man tinuod. No? Gusto mo gud nato dahil nagsuon instant. Naanad man gud tag instant, di ba? Instant coffee, instant noodles, instant tanan. No? Karibet ang magluto ta igsuon ug mga pagkaon, gusto nato instant. Dili sama kaniadto ba nga kung gusto ka mo kaon, muhaling pa ka. Mutayhob kag baga para makaluto kag pagkaon. Pero karon nagsuon ang tao hilig nag-instant. Mo ato nag 7-Eleven kay naay dito yung mga instant nga pagkaon. Ato nag Jollibee kay na dito ang daghan. Kay naanad lagi sa instant. Ug mao na karon nagsuon, naapil na sa spiritual. Gusto instant. Instant nga milagro, instant ka pagdato. Instant. No tanan instant. No? Pero dili ang mauigson pamaagi sa Ginoo. Sabta nato mga anak sa Dios. Amen. Pangitaa
No? Sa dihang nangita sila og giadto lang lubnganan, dito igsuon hallelujah nawad-an sila. Og paglaom wa man diri. Amen. Pero sultian ta kakarong bantaga, kung ikaw mangita, pinaagi si mong kasing-kasing imong makaplagan. Isaiah chapter 29 verse 13. Nagingon ang Ginoo, mangita kamo kanako og makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. Amen. Dili diri igsuon. Di lang dinhi apan dinhi. Muna importante de ang kasing-kasing. No? Isaiah 29:13 mangita kamo kanako og makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing. Amen. No? Makaplagan gud ninyo. Munang karon tuiga 2023. Amen. Kung ikaw kinasing-kasing nagduol sa Ginoo, kinasing-kasing nga nagpaubos ka atubangan sa Ginoo, church, sister and brother karong buntaga, akong ipabot kanimo, God will turn our disappointment to hope. Kung kinasing-kasing lang yun. Amen? Di ba ginato malimo, di ginato igso ikadinay. Kaya ang Ginoo nagalantaw yun sa atong kasing-kasing. Di ba? Matthew chapter 7 ba to? Amen? Hallelujah, puno kayo ang panagtigom. Pero ingon sa Jesus, walay kaposlanan ang ilang gihimo. Kaya ang ilang gitudlo, binuhat sa tao. Okay? Gusto mo God sa Ginoo, kinasing-kasing. Amen. Hallelujah. Muna karong buntaga, makita nato ug atong makaplagan ang Ginoo kung kinasing-kasing. Hallelujah. Ikatulo igsuon, seek the risen Savior in His Word. Okay? Pinagi siyang pulong. Muna importante kayong Bible sa Kristohanon. Magkamatag, amen. I'm hoping igsuon nga karon tuiga ang matag-usa nato nagitay Bible. No? Pinaka-importanting libro sa tibok kalibutan. Unsa? Bible. Pero wala ginabaliwala sa uban. Ginareject sa uban. Pinaka-importanting libro sa tao ang Bible. Amen? Hallelujah. Ingon sa verse 27 sa Lucas 24. Sa verse 27, o gipasabot na Jesus kanilang gisulti may tungod kaniya sa tibok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta o sa tanang propeta. So giingon na Jesus, pinaagi sa iya mga sinulat, pinaagi sa pulong, pinaagi sa Bible, atong makaplagan ang presensya sa Dios. Amen. Atong makaplagan igsuon ang kaluwasan, dili pinaagi sa nindot nga simbahan, apan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kaingon John chapter 8 verse 57 to 58. John chapter 8, no, ingon diha sa 57. Ang mga tao mingon kaniya, wala pa gani kay 50 katuig. Unya nakita mo na si Abraham? Ingon ang verse 58, sa Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Amen. Muna ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. John chapter 1 in verse 14. Okay? Mga basic igsuon nga mga bersikulo, pagkilimtan usahay. Ini mga basic igsuon nga mga bersikulo, no, usahay igsuon din na dito matagad. Amen. John chapter 1 ingon ang verse 14. Og ang pulong na imong tao ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran, nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak samahan. Amen. Muna karong buntag igsuon, hallelujah, balikon nako pag-ingon sa imong kinabuhi. Amen. Tuyokon sa Dios. Amen. Ang dagan sa imong kinabuhi og puno sa paglaom.
Ikaapat, igsuon, seek the risen Savior in His Word through faith. Hallelujah. No? Muna sa atong kinabuhing Kristohanon, importante ang atong pagtuo magpabilin. No? Dapat pa tayo pagtuo sa Ginoo. Amen. Hebrews chapter 3 verse 12. Okay, Hebrehanon kapitulo 3, ingon ang bersikulo 12. Nag-ingon ang pulong sa Dios, Hebrews chapter 3. Ingon ang verse 12. Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og daotan og dili matinuohon nga kasing-kasing. Maunya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Muna bantayan gyud nato. No? Hallelujah. Nga ang atong pagtuo sa Ginoo, mo nang ingon ang mga disciple, ingon sila, dungagi ang among pagtuo. Lord, munang ingon ako, no, ako masingit sa usa, na ako'y masingit usay nga mingon ko nga sa to mga prayer, dili ta malimot nga mangayo og dugang pagtuo sa Ginoo. Lord, padakaan tanong kong pagtuo, Lord. Ayaw taon, perminting ano ani akong pagtuo, Ginoo. Lord, dungagi akong pagtuo, Lord. Amen. Hallelujah. Muna ingon ang Hebrews, magbantay. No? Nga di ta magbaton o kasing-kasing nga dili matinuohon. Hallelujah. Kay kung magbaton ta kasing-kasing nga dili matinuohon, way mahitabo nga pagtuyok sa imong kinabuhi. Still igsuon nga magpabilin, the same ang imong kahimtang, the same igsuon ang imong kinabuhi atong mga last year nga nang labay ug karong tuiga. But kung magkaroon kag dugang pagtuo, mudako yung pagtuo, cheers, baliko nako, akong ipaniguro kanimo karong buntaga igsuon. Hala, sumaabot nga mga adlaw, nay buhaton ang Ginoo. Hallelujah. Hebrews chapter 13 verse 5. Kung sa ingon sa Hebrews 13:5. No, kisa na kamemorya ana. Hebrews 13:5. Nga matud pa igsuon sa verse 5. Ayaw higugma ang salapi, kinahanglan makuntinto kamo sa unsay anaa kaninyo, kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Di kita biyaan o talikdan sa tumbuhi nga Dios. Amen. Munang karong buntaga padayon ta igsuon. Katapusang bersikulo, John chapter 20 verse 29. Amen. Moning pulunga nga gibuhian ni Jesus Christ ngadto sa tubangan ni Tomas. John chapter 20 in verse 29. Okay, unsay giingon diha sa pulong sa Dios. John chapter 20 verse 29. Unya mingon sa Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Giingnan niya si Tomas. Pero ang pinakanindot nga gisulti ni Jesus, bulahan katong mutuo bisan wala makakita kanako. Atong palakpakan ang Dios. Amen. Bulahan ang mutuo bisan wala makakita saya. Hallelujah. Sa katapusan, amen, the lost hope restore. Ang nawa nga paglaom na restore pagbalik. God will turn our disappointment to hope. This morning, church, God is with us. At ito ko mga ulo, mag-pray tayo igsuon. Lord, salamat kay Ginoo sa mong pulong. Salamat Ginoo sa mong pagdasig sa mong kinabuhi. Ning tuiga, Lord, sa mong pagkatubang, ning year 2023, Ginoo, kami puno sa paglaom, Ginoo, nga ikaw ang Diyos nga ipagahimuon nga mga bagong butang sa mong kinabuhi. Ginoong Jesus, salamat. Aning pulong nga imong gipabot nga ni kanamo. Ginoo, nakita nimo Lord ang mong situation. Nakita nimo Lord God ang tanan sa mong kinabuhi. Gikan ay mga batanon hantod sa mga hamtong Ginoo. Ako Dios, hallelujah, nagapangaliya nga padayon ka Ginoo mag-aga kanamo. Salamat sa imong mga pulong imong gipabot karong orasa. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus. Karong bunta kay igsuon samtang mga ulo dinuko mga mata piniyong. Sa imong kasing-kasing igsuon siguro na kay gibati ang mga difficulties igsuon. Disappointment sa imong life. Mga pain igsuon nga imong nasinati, kagulanan. Church, karong buntaga, kauban nato ang Dios. Ayun niya ang tanan. I-restore niya ang tanan sa imong kinabuhi. Ug tuyokon sa Dios ang dagan sa imong kinabuhi karong tuiga. Hallelujah. Karong buntaga igsoon wa kumasad sa napita ang Dios namulong kanimo. Ang Dios sa lalo nagatandog kanimo, ako kang i-challenge igsuon, duol aning altar igsuon, hallelujah. Ihilak sa Dios, istoryaha ang Ginoo. Amen. Unsang klase igso mga pain nga imong nasinati, ang Dios andam siyang muhupay, andam siyang muayo. Akong ablihan ang altar kabuntaga, amen. Let us pray, church, hallelujah. Magpaubos kita sa tong kaugalingon. O dalaygon ka, O Dios, hallelujah. Amen. Mag-pray ta, church, samtang ginaandam atong mga apag atong alawiton. Hallelujah. Church, let us pray. Istoryahan Ginoo igsoon sa imong mga disappointment, hallelujah, sa imong kinabuhi.